Tanaw diri. Hi guys, welcome to my vlog. So mag-unsa ka? Magkuan ko, Mag-bag-grade? mag-bag-grade. Oh sige, tanaw. Bag-grade na. Tama taning sulod ng bag. Nailap lang nami agop ni. Ayo, tarong mapud. Isa-isa ha. Ang mag-bag-grade kita na mo sulod sa mga sa bag. Grabe pud na oy, nami sipon. Uy, Sama na. ni. Medyas. Just ni. Ako tarong ha. Hindi baho no. Sa sa pa. Nga pa nato dire ko na pa ba? Unsa man? Uy, naay ko ano, tuman eh. Sama na. Pitaka. Uy, kwarta. Hoy kwarta, hoy sud na. Yawa ng bag-grade eh. Ana makaon. Unsa na nga makaon? Dampod. Fantasy. Fantasy. Sa pa. Na super crunch. Ah, Nato na pa ba? Sama ng street. sama na. Cellphone. Cellphone. Napa ni? Makaon. Napa? Wala na. Liun di ay. Ana di magbag-grade. Isulod ang ulo. Wala. Chikon di ba chikon? I-chikon jud. Ibalik na. Mara na sulod sa kuan jud. Sa bag. Isulod balik. Sulod na nato balik ang mga gamit. Ina-istorya sila. Guys. Sulod na nato guys, sulod na nato ang mga gamit guys. Sulod na itong mga kaon, guys. Sulod na nato ang mga makaon guys. Ako mag-ilaga na ako kay Dre. Ang big na. Ikuha na sa tagiya ang cellphone guys. Oops, nataga ka sa ang duha ko na. Daro nga medyas. Agay. Ano na? Sama na nga bag-grade. Uy, kadaghan bag kuan ani. Boy. Do excuse me, dili ka na baho. Unsa man na ibuhaton sa Boy Scout. Nausa ka diri sa bukid. Istorya sila. Sa mo nang payag. Uy, sa to sila. Singgit daw. Woo! Hindi sila ngapi. Woo! Kape! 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 Tama na yun. Ay! Kamay ko ang direk kape! Iatag dire! Bro, magbudagan ng kape! Bure. Manam Mana? Hindi naman nagit yang bao. Sige, video siya. Kuan ati